Mao nagiingon ni Paul sa tua nga dili ta mag-base sa sight, dili ta mag-base sa atong nakita, kay kung mag-base ta sa atong nakita mawala jud ta sa focus nato, ma-discourage ta sa atong kinabuhi. Kana magud nga mga situations nga gihatag ni God sa atong kinabuhi nga bisan naghimo na ka ba, ni obey na ka sa iyaha, ni obey na ka sa iyang gusto, ni obey na ka sa tanan niya gipahimo sa imo, pero wala gyapon progress, wala na usab ang situations, like same situations ra gihapon ang nahitabo sa imong life, even ning follow na ka kay Jesus, even gibuhat na nimo ang dapat buhaton, even ni obey na ka kay God, pero still walay progress, still walay improvement, walay changes, gituyo na ni God, mao na siya ang way ni God, wala pa na bago ang imong situations, kay tungod naa pay gipatuon si God sa imuha ana. Unsa gipatuon ni God sa tua, kailangan ang atong pagtuo, ang atong faith, ato ang padakuon ang atong faith kay God, padakuon nato ang faith nato sa Ginoo, no, nga bisan walay progress, yes matingala ka nganong ingani man Lord, nisunod ko ni follow ko sa imuha pero walay improvement. It's because ang gusto ni God nga bisan wala kay nakita nga mga changes sa imong kinabuhi nga nahitabo, wala niya giusab ang imong situations, bisan ni follow na ka, ni obey na ka sa iyaha, pero same situations ra gihapon ang imuhang giatubang karon, kay tungod gusto sa Ginoo nga ang imong faith mag-base ka sa faith, dili ka mag-base sa sitwasyon nga walay changes, di ka mag-base sa imong nakita, di ba? Kay kung mag-base ka ana mawala gyud ka, dili nimo maabot ang gipaadtuan ni God sa imuha, dili nimo makuha ang victory, dili nimo makuha ang plano nga gi-prepare ni God sa imong kinabuhi, kay tungod nawala na ka sa focus, na discourage na ka tungod kay nag-base ka sa mga situations nga nahitabo sa imong kinabuhi. So ang gusto ni God na bisan wala kay nakita na, bisan wala improvement imong kinabuhi, but still wala ka na bag-o, wala ka na discourage, kay tungod kabalo ka nga naa ko'y buhaton sa imuha, kay tungod naa kay dakong pagsalig sa ako nga na ang gusto ni God nga bisan walay nahitabo, walay changes nga nahitabo sa imong kinabuhi, same situations ra gihapon, but still ang imuhang pagtuo sa Ginoo dako kaayo, mao nay gipangita ni God sa iyahang mga anak nga dili lang ka magsalig sa Ginoo, kay tungod naa kay nakita nga improvement, naay nabag-o sa imong sitwasyon. Ang gusto ni God nga bisan wala nabago imong situations, imo gyapon siyang gihigugma, naa gyapon kay pagsalig sa iyaha, naa gyapon kay faith sa iyaha, kay tungod dako imong pagsalig nga ang Ginoo mulihok, nga ang Ginoo milagroso, nga ang Ginoo matinumanon, nga ang Ginoo mahigugmaon sa iyang mga anak. Mao na gusto ni God, ang imong faith sa iyaha. Faith can move mountains, di ba? Wala kay nakita karon pero kaya bag-uhon sa Ginoo ang imong sitwasyon in that moment, kay tungod ang imuhang pagsalig sa iyaha dako kaayo.